Ang atong Ginoo mga igsoon, nagpaambit nato sa daghang maayong butang. Kada gyud adlaw nagsigi siyag hatag nato og mga maayong butang. Nya duna di ay siya'y pangayoo nato in return. Ginoo man siya, duna gid siya'y standard. Nya unsa may iyang standard? Nga kinahanglan ang iyang gihatag nato mubunga or mudaghan. Lingiyay mong tupad ing na daghan na kag bunga. Lingi ako no. Awasan mo mulingi kay wa sa mo kibawog unsay bunga. Sa unang pagbasa gisgutan diri ni San Pablo nga kamong sa tiyang giingon diri, dili na kinahanglan nga walay kinahanglan nga magsulat pa ako kaninyo mahitungod sa paghigugma sa inyong isigkata kamagtotoo kay kamo gitudluan naman sa Dios sa paghigugmaay og mao gayud kini ang inyong gibuhat sa tanan kaigsuonan sa tibuok Macedonia. Gidayeg niya ang taga Tesalonica kay ang gitudlo ni San Pablo nila nga maghigugmaay ug mao sa ilang nadungog gikan sa Ginoo, ilag yung gipuy-an. Pasabot gipabunga nila, gipaambit nila ngadto sa taga Macedonia ang ilang gugma. Dinhi sa atong parokya hangdan ninyo ang atong siling na anay gatuyok usa diri nga hilipan to apay na installed na duha na tulo na nya di pa say usang igi-install karon, upat na ni kabuok. Kani siya gipaambit ni nganhi nato sa ato mga kaigsuonan nga nakadawat og arang-arang nga income. Naman to'y 5,000 ay 2,000 ay 1,000 nga gihatag sa Ginoo. Lain-lain lag amount ba, depende sa kapasidad nya. Ang ato sang TV, ato sa itong i-install tingali this week or next week, depende makaya sa atong mga himo ato, install din ni saligi. Nanasad tay tulo ka TV nga tag 50 inches para aning upat ka haligi, usa na lay kuwang. Nga dito sa gawas, nagpaabot pa ta sa kadtong nay ni promise og usa ka 75 inches nya basin pag nanasay mo promise usa na lang say kuwang didto. Sa dinhi pa lang aning mga butanga unsa man ning mga tawhana, namunga o way bunga? Mayuhan ninyo nya ang ato sang slot ang atong PPSC or Protection and Prosperity of Santiago de Compostela niabot na sa dangatong halin og 10,174. Dako-dako na. Napay 89,826 nga bungahonon pa. Bungahonon. 89,000 pa ni. Tag 100 pesos ra gyud per slot. Nya do na tay 162 slot challenge nga tag 16,200. Niabot na sad og 20 ka 162 slot challenge. Di ba? So, kaning pagpaambit nato ba sa atong kwarta ngadto sa uban, makalipay ni siya. Labi na gyud og atong ipaambit para sa katilingbanon nga tumong sama ning atong slot-slot. Didto pa ko sa San Vicente Ferrer Parish, ako na nang gi-practice mo nang duna sad tay bunga didto. Pag-abot nato ang kahimtang sa maong Paris area, maura to siya nya karon pagbiya nato 2025, ma-check man sa didto sa taga didto no, naanagi kalainan bunga na sa atong paghigugmaay nya na naselaing pari didto, magsige na sa nagpaambitay sa gugma ay nigbiya na sad mag-anam gyud og ka hingkod. Muna sila si Santiago Apostol, namatay siya nga ang iyang napaambitan didto ra dapita abot siya Espanya,
Pero tungod sa iyang pagpakamatay nga murag 10 years ra ang iyang pag-apostolit gikan sa pagkamatay ni Kristo, nilambo niabot dinhi sa Compostela, Cebu. Nga naman, ang Ginoo iyang pabungahon kung naatay bunga bisag gamay ra basta namunga lang ta, iya di ang punan mo nang niingon siya diri sa atong ebanghelyo, kay kasaligan man ka sa gamay, piyalan ti ka sa dako. Lingian na sa imong tupad ing na kapila ka mo palit og slot ing na pangutan-a ba ing na kapilaman ka mo palit og slot, kausas usa ka semana, kausas usa ka adlaw, o kausas usa ka buwan, o kausas usa ka tuig. Kanang ko anak ko evaluate imong kaugalingon. Unya nakadawat ka og sweldo kada adlaw, pero mopalit kag slot kausaras usa ka tuig. Unsa man na sakto nang bunga ha? Nya usa pa gyud ka slot imong paliton. Pila man ang usa ka slot nato karon? 100 pesos. Unya ang imong gidawat nga sweldo 1,000 pesos per day. Ang kadaghan man sa gugko giatiman pader, daghan ko giatiman, naabasig na nimo ang kahadlok. Muna diri sa atong ebanghelyo, ang nakadawat og 5,000 iya dayong gipaambit niya og nakaganansya siya. Mura bag iyang ginegosyo ba? Kay kana man kung monegosyo ka, morisgo ka ana, mura bitag imong hutdon imong kwarta niya, palit kag produkto niya imong i-resell for profit. Unyag dili mahalin, patay. Pero risgo gina. Pero katong usa nga dili mo risgo, katong nakadawat og 1,000, iyang gilubong siyota haron inigbalik siyang agalon, di gyud makuhaan. Siguro gyud nga iyang mabalik ang 1,000. Aporting suko sa agalon. Yung agalon, imon lang taning gidepositos bangko na, untay interest gamay, mutubo o gamay. Ngilay na sang lingi sa imong tupad being na nitubo na ka. Ing na ba, na nitubo ka o ni ot-ot. Kinsa may muot-ot diri sa atong ebanghelyo, kaning atong ikatulong sulugoon, nagsigi siyag analyze sa iyang isig katao. Imbis nga sundo niya ang sugo sa iyang agalon, iya na noong gi-analyze. Unsa may iyang analysis? Istrikto kay ning akong agalon. Nag-ani ni sawa niya gipugas, naghipos ni sawa niya gitanom. Unsa mao butong pagkasultihan? Nya nahadlok siya. Pagkahadlok na niya, naghimo siya desisyon nga lahi sa gisugo sa iyang agalon tungod sa iyang kahadlok. Muna mag-operate ganita out of fear sa atong mga analysis, kanabang gitawag na tog kabalaka, kahadlok, mabiktima kita siyawa. Ug unsa may kinaiya siyawa, pugnan taniya nga mubuhat sa sugo sa Ginoo, kay mahadlok tang mubuhat sa sugo sa Ginoo. Kamong mga asawang niya din, hindi mo mahadlok sa sugo sa Ginoo nga kung sagpaon imong pikas aping ipasagpa lang sang pikas, di mo mahadlok ana. Kinsay di mahadlok nga asawa taas ang amon. Pulos gyud mo mga giyawaan. Hadlokon man ta siyawa. Sige, kamong ni aron dinhi, di mo mahadlok anang sugo sa Ginoo nga nag-ingon, ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabos. Taas ang amon. Giyawaan yapon. Kahadlok lagi. Mao na wag tanga ng kahadlok. Morisgo ta, i-invest nato ang atong kaugalingon para sa Ginoo. Mao nang si San Roque iyang gi-invest. Patay dayon, pero iya jung gihurot og alagad. Si San Lorenzo Ruiz iyang gi-invest. Patay dayon, pero iya jung gihurot og hatag. San Pedro Calungsod, Santiago, San Vicente Ferrer, agihurot gyud hatag. Naidugay mamatay, nasay dali rang mamatay. Importante gihurot gyud nato og hatag. Ana.
lingian ninyo dinhing atong palibot kamong taga dinhi. Unsa may kalainan sukad ko naabot atong August 5 og karon, nabay kalainan o wa? Sige. Bunga na sa pag-invest, pagbukbo namo sa among kaugalingon dinhi. Akong mga kuyog dinhi karon, dulduol may mga 50 kabuok akong staff ang ning kuyog nako. Nya trabaho mig 7 days including sa day off, apil magyapon nagtrabaho ang day off, pero 4 days allowance ray among dawaton. Ang 3 days among ibalik sa parokya kay alkansihon ta sa atong operating income. Amo nang gi-analyze, maalkansi mang parokya kay daghan man kaymi, pero nang kinahanglan ta aning mga tawhana tungod aning dako kay nato diri pang trabaho-onon. Og mao nay hinungdan na dinhi ngadto sementeryo makita ninyo ang atong gipangbuhat. Nya unsa may buhaton ninyo kamong taga dinhi sa Compostela og mga online parishioners? Palit og slot. Wow, kasimple ra gyud ana. Di man mo katabang dinhi kay kamera man ani masay madaghan naman sa kaita, di man sad pwede. Sige lang mong palit og slot kay ato nang isuporta. Karon ang atong gibuhat, hapit na mahuman diri ang atong kaning budiga-budiga, ang atong labhanan ibalhin dito kay piki kay atong labhanan diri nya. Ang atong mga gamit atong ibutang anang budiga. Nya hapit na sad nahuman og himog butanganag atop ang ato dihang kusina. Kana kontraktor man dako-dako sana siya kwintahon pa natog kaya bas atong slot ang pagbayad o niya ana og dili gani di sa ta mo proceed sa sunod nga buhat kay ato usang tiguman og slot. Sige lang gid mo palit og slot mo na kining PPSC ato nang gibuhat. Karon initial usa ni 100,000 ka slots. Nyag mahurot nig ka palit natong 100,000 ka slots nga PPSC, ato na ning tan-awon og unsay makaber niya nga improvements diri. Ang gasunod aning atong kanini ang pag-atop diha nang to kay natong kusina og parkingan og ngadto sa CWL ato sa tong atupan kay to gyapon kayo, sige ra batag gamit didto. Once mahumana na ang sunod unta nato ana mao ang atong kanang kampanaryo og ang atong adoration chapel. Aron mutingog na ng atong kampana niya maka-adorasyon na sad ta diha. Anha ta mo himog adoration chapel sa kanang ilawom anang kampanaryo, nindot man na siya tanawon. Ako na nang gihangyo ang atong architect nga maghimo og design. Nya gi-analyze na pod nila dito ang work nga kinahanglan aron mahuman ang atong kampanaryo. Di ba? Pero ato patanawon ko depende sa slot lagi. Kay maalkansi tag maayo luoy sa datong kontraktor. Nitagam nako na hitabo nako sa San Vicente nga hala siging himo hangtod noon pag ending ra pag sumada na day 70 million nga sobra. Karon ato pa nang gihinay-hinayan pero ato ra gyud nang mabayaran. Believe sa ko sa atong mga contractors ug sa atong nahuwaman kay pasensyoso ra sad kay sila nga naghuwat og sibaw ko ang Ginoo dili sad muhikaw ni ana kay sila sad ni-invest pod sila sa ilang kaugalingon aron matabangan ang simbahan. Mga igsuon, dunay usahay dauton ta sa atong gibuhat. Sama sa mga apostoles, gidaot sila o gani giakusahan o gikiha pagyod. Sama ni Kristo gikiha sad o gihukman pagani nga patyon sa iyang pagpaambit sa iyang gugma nganhi kanato. Lisod no? Kana bang mahigugma ka ikaw pagyoy prisohon, ikaw pagyoy daoton? Okay ra mo ana? Okay ra mo? Hoy. Kusga ba? Mga yawanon mo. Okay gid na. Kaya ang gugma dili tinuod nga gugma kung dili masulayan. Matod pa ni San Pablo, nilang San Pedro o ni Jesus, mulutaw ang tinuod nga gugma
ug ang tinuod nimong kaayo kon suwaya na ka sa gitawag og fiery furnace, kanang haso-hasuan, pagbaho na ka sa kalayo sa haso-hasuan, the purifying fire. Ug unsa man na ang mga pagsulay, ang mga kasakit ug ang mga kamatayon aning kalibutana, mao nay mosuway nato. Mao nang ako atakihon ko, moingon dayon ko sa kong kaugalingon, kulba baya, sakit baya, makahilak baya ta, pero sige lang, mauna ni ang okasyon nga ikapakita nato ang tinuod nga gugma. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ing na bisag patyon pa ko, higugmaon ti ka. Sige na bisag patyon pa ko, higugmaon ti ka. Hoy, lingi mo kamuwa mo malingi diha. Nabisag patyon pa ko, higugmaon ti ka. Pasabot, higugmaon nato ang Ginoo ug ang simbahan nga iyang giluwas bisan pag mga matay ta. Ug maunay sikreto sa tinuod nga kalambuan, sikreto sa tinuod nga kaluwasan.